Uma na, ma'am! Ako'y pinakauna, ma'am. Una-una pag gumanang nangapi, oh. Sa'yo, tudo. Sige lang, nainaral po na. Ako'y nauna, baka paabot ko sa kong mga classmate karon. Paabot ko na ko si ma'am. Transferibi ako. Naalagi ba kong estudyante? Good morning. Good morning po. Transferi ka? Transferi ko. Ah, Wala. Kinsa na? Kirara, kinsa na siya Kirara? buti siya ngalan niyo. Wala pa na po siya na ila-ila pa ako nga transferi. Bakit kayo classmate na transferi? Wala pa si Maria? Wala pa. Wala pa gani si ma'am. Hmm? Ugay lagi si Maria Claire. Gani mo, dugay tayo. Hi, Claire! Kirara! Good morning! Hindi ba kong classmate? Kinsa na siya? Transferi daw. Wala mi kailang, hindi pangalan. Wala pa man siya nagpaila. Good morning, class! Good morning, ma'am! Mga bata, namoy bagong classmate. Gikan ni siya sa Dato Daligasaw. Ay, taga-Dato Daligasaw. Dahil na siya. Gani mo. Kit. Transferi din na nato. Gani. Gani. Yung alis sa atubangan, magpaila-ila kasi imong kaugalingon. Good morning, classmate. Ako dahil si Dudong Pawix Jr. Gikan ko og Dato Daligasaw. Nag-transfer ko diri kay diri na pud mi namuyo. Mga bata, atong i-welcome si Dodong Pawix Jr. Welcome to the Pawix! Dudong pawit sa ako na si Kirara tuloy lungsod. Diri si Dudong Pawix dahil. Ako dahil po si Claire Dalugdog. Pawix, ako dahil si Maria Bagumbayan. Salamat sa pag-welcome mga classmate ha. A few moments later. Mga bata, get 1/4 sheet of paper. Mag-spelling ta ninyo. Yes, ma'am! Number 1, spell the word common. Nangapi si Maria. Kinsa man ang nangapi diha? Masakpan ko na ron? Siruhan ko na. Ma'am, si Maria, ma'am mo. Sige, pangliili sa akong papel, ma'am. Bisa ni tan organ ko dadapita bo. Number 2, simple. Simple. Number 3, technique. So yun na po nagpa-spelling ni ma'am. Uy, wanay lang lisod ani. Bagong bayan, unsa man na? Insiga man ang mata nimo. Ma'am, sakit ka akong mata, ma'am. Bakit na nakapuling? Number 4, available. Na, suda po anang ipaspiling ni ma'am. Ay, Tagalog lang unta to ba? Perfect yung ano ron ba? Ginuka po ani imong buhok, Claire, oy. Sige, last. Number 5, intelligent. Sus, kinahampag yun ako. Bagong bayan, nagsige man lagi kag tan-aw sa papel ni Dalugdog. Wala, ma'am, oy. Nag-concentrate. Magani ko diri sa akong papel, ma'am, para ma-perfect ko. Concentrate lagi pangapi. Manamog answer mga bata. Uma na, ma'am! Ako'y pinakauna, ma'am. Una pag gumanang nangapi, oh. Mga bata, pass your paper. Yes, ma'am. Wala, ma'am. Una ko, ha? Dara ma'am oh. Sige mga bata, ugma na ni nato chikan. Perfect yung ko ato ba? Goodbye class. Goodbye and thank you, Ma'am Tasyang Sinumbagan. Goodbye, classmates. Goodbye. Goodbye.